ngalan sa Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanino. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, ron maandam sa pagsaulog dining santos nga misa. Kaluy natin kita sa Dios makagahom tanan, pasayloon sa atong mga sala, darang kataniang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat
magampo kita, makagahom og walay kinatubang Dios. Ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing, para mag-alagad kami kanimo nga malipayon, tabangi kami pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo, binagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Misulong ang mga Amalekanhon sa mga Israelita didto sa Repidim. Si Moises miingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo ug pakig-away kamuugma sa mga Amalekanhon. Magbarog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugoy ni Moises kaniya, ug nakig-away sila sa mga Amalekanhon. Samtang si Moises, si Aaron ug si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita. Apan kun ipaubos niya ang iyang mga bukton, mudaog usab ang mga Amalekanhon. Sa dihang gikapuyan na ang mga bukton ni Moises, si Aaron ug si Hur nagkuhag bato aron palingkuran ni Moises. Milingkod si Moises samtang si Aaron ug si Hur nagbarog tupad kaniya aron pagsagang sa iyang mga bukton. Gigunita nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw o gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalekanhon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Asa man magikan ang hinabang alang kanato. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Dili unta siya mutugot nga ikaw madakin-as. Dili unta siya makatagpilaw nga nagabantay kanimo. Sa tinuoray wala siya matagpilaw ni matulog ang magbalantay sa Israel. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili makadaot kanimo sa adlaw, ni ang bulan sa gabi. Ang atong hinabong gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo magbantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong paggikan, karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Ngadto kang Timoteo, apan ikaw pabilin diha sa mga kamaturan nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituohan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo nini ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata. Nagbasa ka na sa balaang kasulatan, ngang arang makatabang kanimog kaalam, nga maghatod ngadto sa kaluwasan, pinagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios,
ug mapuslanon kini alang sa pagtuo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, o sa pagtuo, unsaon pagkinabuhing matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Awhagon ko ikaw at tubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga mao'y maghukom sa tanang katawo, buhi kun patay, nga tungod kay mobalik man siya ug tungod sa iyang gingharian, pagkugi kanunay, pagwali sa mensahe, daniha, badlonga, dasiga ug tudloy nga mapailubon ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo dili gayud wad-an sa paglaom. Sa usa ka lungsod diay usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tawo. Ug may usa ka byuda ni adtong lungsura nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang, apan sa katapusan niingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tawo. Apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong byuda, paningkamutan ko kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kung dili ko kini buhaton, magsigi siya balik-balik hangtod nga kaupsan akog pailog. Uy padayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni atong daotang huwis. Karon dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan o kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan nakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tawo dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa nabasahan ako nga libro, kabahin sa usa ka inahan, nga balig yung lisura sa iyang kinabuhi. Adun na sa 5 ka anak, iyang banang walay klarong trabaho. Sige po siya kasakit-sakit, hapit na pulaman kada semana magsakit siya. Hangtod nga ang iyang anak lalaki, gipasangin lang nga nangawat sa grocery. Apan mutuog siya nga inosente ang iyang anak. Apan gipakaulawan sa daghang mga tawo. Sakit kayo sa usa ka inahan. O iyapong balay, gubaon na. Mao nga hinahinay og kausab ang iyang pangunahuna. Di na klaro iyang pangunahuna og hangtod nga ang iyang kamanghuran iyang gisulod sa kwarto gitrangkahan. Yung hinahinay niyang dagkot tong papel para masunog iyang balay. Mudagkot na unta siya, apan gaon man ang radio na ay music. Apan nakanahuna siya sa iyang anak, unang nibalik siya sulod sa kwarto. Wala pa niya madagkuti ang papel para isunugon unta. Ang radyo na ay music na nadunggan niya na nagkanayon.
What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pains we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Inumdum siya, wala man diay siya kaampo. Iyahara man di ay gipasan ang tanan nga nag-inusara sa kalisod. We do not carry everything to God in prayer. Mauni ang nakausob sa iyahang pananaw. Wala man di ay ko kapangayo sa Ginoo. Wala man di ay ko kaampo sa Ginoo. Kining tanan nga akong kasanatian, wala man di ay kinimahatag sa Ginoo. Sa prayer, sa pag-ampo. Maigsuon, klaro sa ito ang Ebanghelyo karon. Maglangan ba siya pagtabang kanila? Sultihan ko kamo, magukom siya dapig kanila. Ug dalion niya ang pagbuhat ni ini. Ingon ana ang Ginoo diha kanato. Dili gud siya maglangan. Nakita nako sa kalendaryo nato sa October nga gisulat ni Padre Pio of Pietrelcina, pray, hope, and don't worry. Worry is useless. God is merciful and will hear your prayers. Apan daghang mga tao nga miingon, Padre, warag walay Dios, kay wala ko paminawa sa ako mga pag-ampo. Wala dungga ako mga pag-ampo. Ang pangutana ni ana, giun sa kaha nimo pag-ampo. Ang balik pangutana ana, naa ba kay pagsalig sa imong pag-ampo? Og ang imong gituhuan nga imong giampuan, ni trust ba gyud ka nga tagaan ka? Umihangyo lamang ka panahon sa kalisod. Apan kun wala na, di na pug ka mahinamdum niya. Mga igsuon, mao gini atong hagit sa atong kinabuhi tungod kay God is merciful and will hear your prayers. Klaro gyud na sa ato ang Ebanghelyo. Maglangan ba siya? Dalion niya pagbuhat ni ini. Apan makakaplag ba kahag pagtuo ang anak sa tao din sa kalibutan sa iya unyang pag-abot, meaning ang nag-ampo, kita nga nag-ampo, klaro ba jud kaha nga misalig ta o na atay pagduwa-duha? Klaro ba jud kaha nga ato ang giampuan maluluyon ay gugmaon basig na obligar lang ta tungod kay maoy angayan nga buhaton. Maigsoon, atong saligan, atong ihalad ang tanan diya sa Ginoo. O bitaw, sa miagang Domingo, mingon ko, sige natog tulisukon ang mga taong korap, mga taong kawatan, atong tulisukon, dayon manggawas ta kay magrally ta. Kung giingnan, amay maayo og kada usa nato dili ra mo gawas. Muluhod lang ta sa atong altar
pumuluhod ta din sa simbahan, kada usa nato ug miingon, Lord, dili na jud ko mudawat sunod nga eleksyon o kwarta. Asa may maayo ana, magsagit-sagit kang dili ka madunggan, sa una ra nang sagit-sagit wa gyud nakadungog, hamay maayo og diha ta sa pag-ampo og dili ta motulisok ari ta sa atong kaugalingon ug miingon, Lord, sorry kaayo. Ug karon mo desisyon ko nga dili ko modawat og kwarta sunod nga eleksyon. That's prayer. Ug lalom nga pag-ampo tungod kay imong gikahibalag ang personal nga Dios nga nagkuyog kanato. Inawat pa unta. Nagatuo kami sa Diyos, Amahan, Gahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagato kami sa Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa man sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Gianak ni binuhat usab kiniya samahan. Pinagi kaniya ng ahimong tanan. Tungod ka natong mga tao alang sa tong kaluwasan. Mikanawag siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya may lawas gikan ni Maria nga ulay nahimong tao. Tungod ka nato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misa ka sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian ulay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahal sa anak, dungan sa mahal sa anak, gisimba siya gimaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa pagbunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami tubo silang paghigugma sa Dios. Magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga tao nga anaa sa pangagamhanan, magdumala silang ginsakpan diha sa tiunay nga diwa sa pagserbisyo, inay sa paghawod-hawod, magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga mga gipanglutos tungod sa ilang pagtuo, tahoron ang ilang mga katungod, ug dunggon ang ilang mga tingog, magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, ang mga nanagantos, ug ang mga walay pinoy-anan, makaila ug makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo, magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga si Venerable Chupilo Kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay, makadawat sa kaloy o grasya sa Dios ug magmalipayon sila hangtod sa hangtod didto sa langit, magampo kita. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Dios among amahan, diha ni Kristo imo kaming gisagop nga imong mga anak. Abliha ang among mga kasing-kasing aron sa tataw gayud madunggan namo ang imong mensahe, magpuyo sa imong gimbutan. Kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
igsuon pagampo kamo aron ang akong iniyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagahom sa tanan. Dawaton nunda sa Ginoo sa kapisyikan sa kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa iyang kapuslanan sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga mong gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo, sa tibok namong kinabuhi, kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios katunhay makagahom sa tanan. Ang matarong kayo pasalamat kami kanimo kanon nga usanang dapit. Nakita namo ay mong walay kinatubang gahom diya sa iyong paagi sa pagpangluwas. Niyani ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa iyong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao paghigala kanimo, apan ang tao mismo mao ay nag-uli niini kanamo pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos yun ikaw o Ginoo ang tuburan sa nang kasantos. Ipadalay mong Espiritu oron pagsantos ning mga gasa. Para may kinialang kanamo nga lawa sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Ipikas mihatag na iningad to siya mga tinunanog miingon. Dawata kini ninyo tananog kana, kay kini mga kong lawas nga itugian alang kaninyo. Nasamang paagi tapos ang panihapon mikuha sa kalis, pasalamat kaniyong pag-usab. Mihatag ni iningad to siya mga tinunanog miingon, dawata kini, Panginom kamong tanan, gikan niini. Kay kini maong kalis akong dugo sa bagtunhay nga kasabutan. Ang dugong iula alang kaninyo ug alang sa nang mga tao, aron na mga sala mapasaylo, buhatak kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, tiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinudami Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Leo among papa, ni Julito among obispo ug sa mga pari. Hinudimi usab ang mga igsuong nangamatay, labi na among gihalad karon. Malao mo na banhaw sila ug tanan nangamatay diya sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, og sa nang mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, ihatagan na kanimo makagahom nga amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang kanandungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Itudluan kita ni Isus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, busa mga ahas kita sa pag-ingon. Amahan namo na sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo imong harian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kanan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingo nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami tugian sa panulay. Hinanua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa nang dautan. Atay kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. May layo sa nang kasamok, sa nang kapaabot kami nga malaumon pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian ang gahom ug himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton tayo kami sa imong kalinaw, kay usa ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. At ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay kalinaw. Nagdait manaa kanyo tanan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga Sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako amay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagkamakanonayon kanimo, magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinaamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Parish announcements. Ang ikaduhang love offering collection sa miaging Domingo, October 12, 2025, mikabat og 44,010 pesos and 15 centavos. Gitagana kini alang sa Tribunal Filipino. Sa miaging simana usab ang atong opisina nakadawat og mga donasyon alang sa proyekto sa simbahan, diin mikabat kini og 9,500 pesos nga gikan nila ni Julius Aranas, El Shaddai, Anis Pharmacy, Jerlinda Cordova, Joy Dipaling, Nora C. ug tulo ka anonymous donors. Aduna na kitay sobre para karong November 1 ug November 2. Anaa kini mahimutang sa offertory table duol sa pultahan sa simbahan ug anaa pod sa opisina sa parokya. Limitado lamang sa 4 ka mga kalag ang pamisa sa rikim anang panahuna. Ang uban adto na sa kumon. Karong October 25, wala kitay misa sa alas 6 sa gabii kay magsaulog ang parokya sa Parish Day. Ang misa sa alas 5 sa hapon, mauna pud kini ang anticipated Mass. Sa October 31, mupahigayon ang parokya o culmination sa bulan sa Rosario, wala kitay misa sa alas 6 sa gabii anang adlaw. Ang World Apostolate of Fatima Philippine, CONWAF, malipayong nagpahibalo nga ang pilgrim image of the Immaculate Heart of Mary of Ponteverde, Spain, gitakdang mopisita sa atong parokya ugmang adlaw. Among gidapit ang tanang Marian devotees, members of church organizations, ug mga parokyano sa pagsalmot sa mga kalihukan atol sa pagbisita sa atong mahal nga inahan uban sa Batang Jesus. October 19, 2025, Sunday ug mga adlaw, sa alas 6 sa hapon adunay welcome ceremony. Sa alas 7 sa gabii adunay welcome mass. Sa alas 8 hangtod alas 12 sa tungang gabii, adunay vigil o veneration, talk o scapular o investiture. October 20, 2025, adlawng Lunes, sa alas 4:15 sa kadlawon, adunay Dawn Aurora, ug sa alas 6 sa buntag, adunay farewell mass. Ang DSWD, kauban ng Philippine Statistics Authority, PSA, nagaauhag sa tanan nga magparehistro sa PhilSys kon National ID. Kini usa ka opisyal nga ID nga pwede magamit para makakuha og mga serbisyo o tabang gikan sa gobyerno. Alang sa dugang kasayuran, bisitaha ang pinakaduol nga PhilSys Registration Center sa inyong lugar. Anaa na usab kitay kasala ng bayan karong November 22, 2025. Kung kinsa kadtong interesado, palihog pagbisita sa atong opisina alang sa mga requirements. Daghan kaayong salamat. Atong pasalamatan na atong Mass Presider sa atong Santos nga Misa karon, Reverend Father Matias Rendon Jr. Sa atong mga lectors, lay ministers, altar servers, social communication team o sa atong choir, ang Lay Apostles Choir. Palihog mangluhod. Orasyo Imperata batok sa korupsyon. Dios among amahan, kaniadto dito sa kamingawan, imong gipaulanan og mana ang imong katawhan, aron sila makakaon og dili mamatay sa kagutom. Sa samang paagi nangaliyupo kami kanimo, tagbawa ang among kagutom sa hustisya ug katarong, aron muundang na kami sa pagpangandoy sa gahom, bahandi ug kahakog alang sa kaugalingong katagbawan.
Humuka ang mga kasing-kasing sa imong katawhan, nga natiga sa maksakang paraon. Ablihi ang mga mata nga nabuta sa kahakog. Magmadaugon unta ang gugma sa among nasod, aron mapukan ang tanang matang sa politikanhong korupsyon. Ipatunhay ang pagtagad sa kaayuhan sa bagang katawhan, ug dili sa kaugalingong interes o ang kaayuhan sa pamilya lamang. Makakaton unta kami sa pagtanaw sa usag-usa, isip mga igsuon, ug dili mga kaaway tungod sa politika. Kining tuig sa Jubileo, magdasig unta kanamo sa paglakaw isip usa ka katilingban nga Kristohanon nga nagpanaw kauban ni Maria ug sa mga santos. Mahimo unta kini alang kanamo nga usa ka paglabang gikan sa mga bakak ngadto sa kamatuoran, gikan sa kahadlok ngadto sa kaisog, gikan sa inhustisya ngadto sa katarong, sa pagkabulag-bulag ngadto sa pagkahiusa, gikan sa kawalay paglaom ngadto sa pagkamalaumon, o gikan sa kadalo ngadto sa paghigugma. Niining panahon kanusa nagahari ang kahakog ug pagkawalay pagpakabana sa kaayuhan sa uban, ilabi na sa mga kabus. Tabangi kami sa pagbalik lantaw kaniadto sa usa ka Pilipinas nga dungganan ug puloy-anan sa mga bayani. Tabangi kami nga mahibalik ang integridad sa tanang matang sa panggobyernong pagpangalagad sa among nasod. Makakaton unta kaming tanan sa pag-ila sa korupsyon nga usa ka dautan ug makauulaw nga gawi. Tabangi kami sa pag-ila nga ang pagpangawkaw sa kaban sa katilingban, ilabi na ang alang sa mga kabus, dili lamang sala batok sa nasod, kundili usa kadakong sala sa mata sa Dios. Magkaiusa unta kami Ginoo sa paglabang niining lunop sa korupsyon sa among nasod, padulong ngadto sa kaayuhan ug kalambuan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maria, inahan sa kalinaw, iampo mo kami. Santa Catalina de Alejandria, iampo mo kami. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Panalangin kaninyo magkagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dan ang gugma og kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.